The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In Psalm chapter 1, verses 1 to 6, Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He shall be like a tree planted by the rivers of water, that brings forth its fruit in its season, whose leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper. The ungodly are not so, but are like the chaff which the wind drives away. Therefore the ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. For the Lord knows the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. Psalm chapter 112, verses 5 to 7. A good man deals graciously and lends. He will guide his affairs with discretion. Surely he will never be shaken. The righteous will be in everlasting remembrance. He will not be afraid of evil tidings. His heart is steadfast, trusting in the Lord. Psalm 119, 1 to 8. Blessed are the undefiled in the way, who walk in the law of the Lord. Blessed are those who keep his testimonies, who seek him with the whole heart. They also do no inquiry or iniquity. They walk in his ways. You have commanded us to keep your precepts diligently. Oh, that my ways were directed to keep your statutes. Then I would not be ashamed when I look into all your commandments. I will praise you with uprightness of heart. When I learn your righteous judgments, I will keep your statutes. Oh, do not forsake me utterly. Proverbs 11, 1 to 3. Dishonest scales are an abomination to the Lord, but a just weight is his delight. When pride comes, then comes shame. But with the humble is wisdom. The integrity of the upright will guide them, but the perversity of the unfaithful will destroy them. Sa dili pa kita magapadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsunod sa atong standard operating procedure. Gikinahanglan ang atong susi sa atong kaugalingon kung ana ba kitay mga sala diha sa atong kalag. Kini kung di nato isugid ngadto sa Dios, mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nining adlawas pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, let us now use the principle of 1 John 1:9, the rebound technique. It says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, ikaw andam na usab sa pagtuon sa pulong sa Dios. Panalang kanimo higala, who is still an unbeliever, agda ka sa paggamit niya ng imong free will sa paghimos labing may danong desisyon sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior.
Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, sa hilo mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita ni ning adlaw aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong grasya nga naglihok sa among kinabuhi. Bisan pa kining among pagkabuhi hangtod ni gayuna. Nagaginawa pa kami, askil pa among panglawas o lanti pa among pangisip. Kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, sa imong grasya, imong kortesiya, sa imong kaluoy. Salamat ninyo Diyos, ubani kami sa among pagtuon sa imong pulong ning adlaw. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan atong mga higala, atong mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Og niya pa kita magadupot karon sa atong tun-anan nga giuluhan og the Doctrine of Sin, ang doktrina bahin sa sala, or sa theological term nini is Hamar Theology. Okay, kagahapon agi og review atong gisgutan kadtong nahitabo sa atong Ginoong Hesukristo dito sa krus sa iyang puli sa atong dapit. Siya mipuli sa atong dapit sa pagbayad sa atong mga sala. Siya ay mibayad kay gikinahanglan man ang usa ka persona nga way sala nga mubayad. Kitang tanan kay mga makasasala man watay kabayad. Gusto? So mao na nga siya si Ginoong Hesukristo mao ay voluntaryo nga magpakamatay alang sa atong mga sala. Og atong nakita kagahapon sa atong tuon ini nga midawat siya sa tanan atong mga sala. All sins were imputed to the perfect human nature ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. Ug nakahibaw na kita nini, nakasabot na tanini, o gigamit ni Ginoong Hesukristo ang iyang kaugalingong kabubuton, His free will, sa pagdawat sa atong mga sala. Siya midawat ni ining pag-isip ngadto kaniya sa tanan atong mga sala, og siya ang mipas-an, og siya ang gipasanginlan. Di man to iyang mga sala, sayo na kita, ato kantong tanang mga sala. Tanang sala sa tanang tao didto gi isip ngadto kang Ginoong Hesukristo. Pero ang silot o suhol sa maong mga sala didto kaniya iphamtang. Okay? Ug ang sentence, because he had impersonal love for all mankind. Siya nagagamit nitong impersonal love. Then ang Diyos kamahan hukom, okay, judged every sin in human history after our Lord accepted the imputation of all sins to His humanity, sa iyang pagka-tao. Mao to'y atong gisgutan. Samtang siya mituaw sod sa 3 ka oras, gikan sa alas 12 sa udto hangtod sa alas 3 sa hapon. Mityabaw siya, nagasinggit siya, og Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. So this was the time
When God the Father, ang primerong Diyos ko nga iyang gilitok, and God the Holy Spirit, ikaduhang Diyos nga iyang gilitok, mitalikod sila ni Ginoong Jesucristo. Ngano? Tungod kay labihan ni pagkahugaw, labihan ni siyang pagkahimi ni Ginoong Jesucristo gumikan sa atong mga saa, sod sa 3 ka oras. Gikan sa alas 12 hangtod sa alas 3 sa palis. Now, karon nakasabot kag nganong kaduha si Ginoong Jesucristo mo sangpit o Diyos ko. Tungod kay atong 3 ka oras. Adtong 3 ka oras. Mitalikod ang Diyos nga mahanog ang Diyos nga Espiritu Santo kaniya. Samtang gi dakdak gi pahid nga to kaniya ang tanan natong mga sala. But ang mga, ako maning gisulti kagahapon nga bagong tubo karon magkasabot kay si Ginoong Jesucristo nag-download mas sa atong mga sala. So, si Ginoong Jesucristo midawat ni ining imputation, pagpasangil og ang Diyos nga mahan mo ay mihukom. He judged. Our Lord accepted the judgment of all our sins by God the Father. Tungod kay nagagamit siya sa iyang personal nga gugma ngadto sa Diyos nga mahan. Tanawa ra gud ang virtue love ni Ginoong Jesucristo. That was his virtue love nga iyang gigamit. O iyang gigamit ang iyang prototype, divine dynasty. So nihinomdom ka na nga. Ang iyahang divine dynasty ni Ginoong Jesucristo sa una niyang pag-anhi dinhi mao ang gitawag og prototype. Og part of the prototype divine dynasty mao ang virtue love. Ang duha ka gugma, personal ug ang impersonal. Mao ni ang virtue love. Jesus Christ was using virtue love. He had personal love for God the Father, and he had impersonal love for all mankind, tanan nga mga katawhan. Tungod sa iyang gugma nga personal ngadto sa Dios nga mahan, iyang gilahos ang maong buluhaton nga iyang pasanon that he carried or bore all our sins. He had impersonal love for all of us. Wag niya ikita personally apan ang imong sala, ang akong sala, iyang gipasan dito sa krus. Iyang gidawat. Ingon na nakagrabe kining may tungod sa sala. Kasabot ka. So atong maklaro karon kining atong mga sala diin kinigikan. Asa kini paingon. Ug unsay epekto nini sa tagsa nato kag kinabuhi. Atong makita dinhi as we move forward nining in principles in eternity past sa kaniyang tungwa pa ang tanan. Si Ginoong Jesucristo as eternal God mihimo og upat ka mga desisyon. Wa pagod siyang wadto sa cross. Okay? Dito pa gamitin kini silang tulo ang Diyos nga mahan, Diyos nga anak, o ang Diyos Espiritu Santo. Nag-meeting kini sila. Meeting ang gitawag nato og Eternal Life Conference. Now, ato ra kong labason sa itong panumduman, ang doktrinas pala ang Trinidad. The Doctrine of the Blessed or Holy Trinity. Mao kini gitawag og doktrina sa usa sa tulo. Meaning, 3 divine persons in one God. Okay? Now, kini silang tulo. Diyos nga mahan, Diyos nga anak, ug Diyos Espiritu Santo. Kini silang tulo. Mao ang nagalihok alang sa atong kasaysayan. Ug ang resulta niini, ang Diyos nga anak nga si Ginoong Jesucristo
naghimo og upat ka desisyon atong higayuna nga sila nagmeeting. Okay? Atong atol sa ilang meeting ba? Now, misulti ang Diyos nga mahanog. Mao kini ang solusyon nga atong ipahimutang bahin sa maong problema. Okay? Problema man ang kahimtang natong mga tao. Okay? Ug ang Diyos nga anak, misulti usab sa pag-ingon og, okay, na ako'y upat ka butang nga pagamuhaton. Ang unang butang mao kini, substitutionary unlimited atonement. Si Ginoong Jesucristo misugot nga moadto siya sa cross ug adto siya hukmi tungod sa mga sala sa tibuok kalibutan in his being human, siyang pagkatao, dili siyang pagka-Dios. Mao to nga nagpagkatao siya. Kay adtong iyang pagkatao, mauro to'y bugtong paagi nga siya mahimong muangkon sa atong mga sala. Sabta gina, ha? Asagod muangkon ang Diyos sa atong mga sala. Di mahimo. Di mangyod. Mawitay hinungdan, ngano, kung maghisgutas pag-anhin ni Ginoong Jesucristo, siya si Ginoong Jesucristo nga hingpit nga Diyos, o hingpit nga tao, ang iyang pagka-Diyos, wa mo lihok samtang dinhi siya. Ang but pasabot, wa niya gamita ang iyang deity, pagka-Diyos. Ang iyang pagkatao, iyang gigamit. So, substitutionary unlimited atonement. By the way, I hope nakasabot mo kung sa ibot pasabot sa unlimited atonement. Kini pagtubos kini nga way limiti ang tanan ba mo gitubos mo ni pasabot sa unlimited atonement. Now, ikaduha niyang desisyon nga gisgutan mao ang gitawag og propitiation. Bud pasabot nga siya sugot to satisfy sa pagtagbaw sa hustisya o sa pagkamatarong sa Diyos nga Amahan. So, propitiation, ang pagtagbaw sa hustisya o pagkamatarong sa Diyos nga Amahan. Mao ni ikaduha nga desisyon. Now, ang ikatulo niyang desisyon nga gisgutan mao ang gitawag sa in English og reconciliation. Unsa may binisay sa reconciliation? Di ba? Pasig uli. Okay. Siya si Ginoong Jesucristo misugot nga maoy mupasig uli sa tao ngadto sa Dios. Pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, through faith alone in Christ alone. Mao ti paagi. Now, ang number one substitute, kasabutagon sa substitute, pagpuli. Okay? Number two, propitiation. Pagtagbaw sa gikinahanglan sa hustisya sa Dios. Kaya ang hustisya sa Dios, mao may magahukom sa sala. It's the justice of God. O sa dihang si Ginoong Jesucristo mo'y mipataliwa tali sa hustisya sa Dios o sa ato ang mga sala, ang silot nga gidemand. Okay? So the justice of God demanded punishment for sins. Imbis kita'y pagkasilutan, si Ginoong Jesucristo mao may pataliwala sa pwesto. So ang silot didto ipahamtang kaniya. That is propitiation. Okay? Natagbaw ang hustisya sa Dios sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo. Satisfied. Then, reconciliation, ang pagpasiguli. Well, of course, ang in English, pagpasiguli, reconciliation. Now,
tungod kay si Ginoong Jesucristo man maoy hingbayad sa demand sa hustisya sa Dios. Okay? Karon kitang mga tao kita untay mabayad. Kay gibayaran naman ta, gawas nun na ta nga mapasig uli, mahibalik ngadto sa Dios. Gasabot ka? Ana. Apan ang Biblia nagasulti nga usara ang tigpataliwala karon tali sa Dios ug sa tao ug kini mao si Ginoong Jesucristo ra. Because it was the Lord Jesus Christ who decided in eternity past to make that move of reconciliation o ang buhat sa pagpasiguli. Wala yung paagi. Kung buot kang mubalik ngadto sa Dios, maura ni paminaw. Kung buot kang mahibalik, mahiuli ngadto sa Dios, usara ka paagi nga ikaw mahibalik ngadto sa Dios ug kanang maong paagi maura ang imong pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Faith alone in Christ alone. Ug ang ikaupat niyang desisyon adto ta sa ikaupat. The fourth decision that our Lord Jesus Christ made nga gihimo alang ning atong kahimtang sa sala mao ang gitawag og redemption. Sa Bisaya, ang paglukat. Okay? So, timan ini mga pulong atong ipanggamit niya. Redemption means paglukat. Now, diyas paglukat, si Ginoong Jesucristo may sugot sa paghimos tao nga gawas nun. He agreed to free man sa iyang pagkaulipon, his slavery to the sin nature by providing the redemption solution of salvation. Pinagi, again, by faith alone in Christ alone. Now, kini doktrina sa redemption, bahin usab kini sa pagtulon sa Biblia, bahin sa paagis kaluwasan sa tao, bahin sa doktrina sa pagsangyaw, pagsaksi, o witnessing. Now, sa sige natong hisgot niining bahina sa paagis kaluwasan, wa ka ba makamatikod nga wa gyud ko mahisgot bisan gamay bahin o pasaylo? Nakadiparar ka? Wa gyud ko mo mention anything about pasaylo. Now, sunda ko ini. Kaya may nung daanon pa kayo, di ka mawas passing. Do you know why I never mention about pasaylo? Ibaw ka nga, no? Paminaw. Wa na ko na hisguti o di yung ko makahisgot bahin o pasaylo tungod kay paminaw. Tungod kay ang tanan nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus why pasaylo nga nahitabo. May uban niya nga mo sinta niini. There was no forgiveness on the cross. None. Now, of course, akong ingon di pa dugay. Tingali yung nagyo mulis kuhag, magkadungog ining puntuha. Nga way kapasayloan ang netabo dito sa cross. Okay, paminaw. Paminaw pagayo ining atong ipatinaw nimo. Bahin ini. Ang tinuod mo kini. Are you ready? Ang netabo dito sa cross, maura ang paghukom. Judgment. The cross was judgment. The cross was not forgiveness. Dili kapasayloan ang cross, kundi paghukom. Sabtana, unsa man di ay gyoy netabo ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, be? Namatay. Basta? Ganong namatay man siya dito, be? Tungod sa atong mga sala.
ug ang iyang kamatayon was judgment. Because the justice of God demanded that particular punishment. There was no forgiveness that happened at the cross. Wala. So tingali mo ingon kaga, di na ko maminaw ng ilang Bible study, ingon na sila, wa ko na kapasayloan o forgiveness, ganitabo dito sa cross. Well, okay. Ayaw unang talikod, ayaw og sinta, ayaw og liskuhag dayon ining pagtulunan na. Ablihi una ang imong salabutan. Have an open mind. Be analytical. Ipakita ng imong pagpinsar. Of course, pangayua sa Espiritu Santo nga iya kang lamdagan sa imong salabutan. Bahin ining ingnon taong delicate doctrine. Kung if you consider it real delicate o tandugon, okay? Only God, the Holy Spirit, who can truly enlighten you, can make this thing lucidly perspicuous, tataw o tinaw nga pagpasabot. Okay? Okay. Now let's talk and concentrate bahin sa kapasayloan, forgiveness. Forgiveness is separated from the cross. Dihay kapasayloan nga nitabo, ang panway labot sa cross. Ato rin kong tanaw ni. Forgiveness did not occur at the cross. Ang pagpasaylo sa mga sala, wa may tabo sa cross. Na, tingali mo yung unsa man itong ingong Ginoong Kristo nga amahan pasayloa sila kay wa sila masayod silang gibuhat. Unsa man to? Di ba usa na to sa pito ka katapusang pulong ni Ginoong Kristo samtang dito siya gilansang sa cross? No, paminaw. Kadto dili kapasayloan. No, it was not. Palihog. Klaruhan na. Ug magduda ka ana alatun ikana sa orihinal nga pulong gigamit sa pagsuwat anang bahinas balang kasulatan. Unya, itandi ka na sa tanang kategoriyas, tanang doktrina dihas balang kasulatan. Kay dili kadto kapasayloan sa atong mga sala. Dili. That was personal forgiveness of the Lord Jesus Christ. Ngadto sa mga tao nga nagbuli, nagdagmal kaniya. Personal ba? Murabag pananglitan na ay magkasumbag nimo. Unya, siyang nakasumbag nimo, mangayo dayon ni mo pasaylo. So mayon kaga, hindi pasaylo na kanako. Okay lang. Exactly the same thing. What our Lord Jesus Christ showed toward sa mga tampalasang mga tao nga gadaog-daog, nagbugal-bugal, o nagpasipa kaniya. Way labot ang atong mga sala, antong maong pagkasultihan ng Ginoong Kristo. Now let's clarify this. Forgiveness is a result of the cross. Sabda kayo na, it was not what happened on the cross. Atong makita ni karon when we move forward, no, sa atong pagpadayon. Before the judgment of the Lord Jesus Christ on the cross began, ang atong Ginoo nagaampo ngadto sa amahan from His humanity to forgive those who are crucifying Him. Katong pagingon niya pasayloa sila. That was personal forgiveness from Jesus, and not the same forgiveness of sins at the moment of salvation. Ang uban tingali ninyo maingon og nabayay verse sa Bible nga nagsulti gyud og forgiveness of sins. Nabitaw. Na sa Efeso. Tanawa. In Him we have redemption. Nagkasabot na tagon sa redemption, di ba? Redemption means paglukat. Okay? In Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Unsa may gipasabutan na?
Grabe, no? Mao na. Atong ipatinaw kini. Diha kaniya, kita may katubsanan. Pagtubos man ning redemption. Bayad. Ang pagtubos, pinagi sa iyang dugo, may kapasayloan alang sa atong mga kalapasan, sumala sa kadagaya sa grasya sa Dios. Okay? So, naagyo pasaylo. Di ba? So, sa cross, dili. Atong klarohon. Nganong di man nga in Him there is redemption. Dito man ni may tabo sa cross. Sakto? Dawat ka na. So, redemption happened at the cross. Okay? Ngano man. Redemption through His blood, the forgiveness of sins. Now, sa original nga Greek language, din lang nato isgutan ang mga pulong, ato na lang tanawon ang purma. Importante ra ba gyud ni kaayo ang purma. The word redemption and the word forgiveness are all in the accusative form. Accusative ba? Okay? Ato makita karon nga accusative, puros ni sila mga aktor ining maong bersikulo. Mao ni sila yung mga bida hingnunta sa maong bersikulo. Redemption and forgiveness are both in the accusative. But kung atong tanaw na sa accusative sila, pero ang subject, di manggod ni sila subject. Tinood sila ang bida, pero dili sila ang subject. Kaya ang subject, ini mao si Ginoong Kristo sa taas. In Him we have redemption and forgiveness. I'm sure that's not noun, kundi ang verb in the accusative form. Atong makita karon, ana, noun na nalibog ko kay ang verb ini is sige man tagtudlo ang pulong hell. Ang pag-angkon. So we have the Lord Jesus Christ, we have redemption, kita in Jesus Christ, we have, that's another arrangement, redemption through His blood and the forgiveness of sins. Ang redemption, kuyog ini nga phrase, ug ang forgiveness, kuyog ini nga phrase. Now, ang redemption ug ang forgiveness are both in the accusative form. Ang ingon nimo. Ug tungod kay duha sila kabuok nga naa sa accusative form or accusative case, ato kining gitawag og double accusative ining arrangement. So, we have redemption and we have forgiveness. Now, niya ay pangutana karon. Unsa may bote pasabot kung dunay duha ka accusative sa usa ka sentence, duha ka accusative, di mahimo ka silang duha dungan og bida. Di man mahimo. Kay kung dunganon kini silang duha nga bida sa maong sentence, hindi masabtan. Now, di ta magkaklaro kung sa ibuti pasabutan atong makita karon. Tungod kay double man din sila, dunay usaan ni nga supporting aktora nilang duha. Sabot ka? Now we call this the accusative of object complement. We have redemption, we have forgiveness. Pero atong makita, tungod kay double accusative man lagi siya, you have the accusative of object and complement. So, ang usa ni mo'y bida, apan ang usa supporting aktora. Okay? Sunda ko. Ang object ini mao'y bida. Unya ang complement mao'y supporting actor sa maong sentence. Ug atong makita karon nga dalang direct object niini mao ang primero nga verb. We have redemption. That is the object. So sa latod nga pagkasulti ug ingon anaon nato pagsulti ug pagtan-aw,
Ang kamatayon ni Ginoong Kristo sa cross, redemption. Kay kini bayang buot ibasabot sa dugo, blood, mao ang iyang gibuhat sa cross. So, ang katubsanan nahitabo diha sa iyang gibuhat sa cross. Is that clear? Nagklaro na ba nimo ni? Now, asa mag-forgiveness? Because now, forgiveness is the complement of redemption. That means nga ang kapasayloan moabot lamang kung ang katubsanan nahitabo na. Sabot? So in other words, atong i-move forward gamay, forgiveness is the result of the redemption work of the Lord Jesus Christ on the cross. Dili dungan. Dili mahimog dunganon. Tungod kay na may katubsanan, then mo resulta kini sa kapasayloan. Apan, ayaw sa kukrod. Kay naiuban kaninyo nga nang conclude na. Ayaw sa. Ingon aniya lang usa ninyo pagtanaw ha. Redemption was the judgment on the cross. Ang paghukom nga nahimo, mao to'y katubsanan. Forgiveness is the result. Now, kung moingon ba yatag result, wa na magpasabot og automatic result. Dili. Diin man to mag huna-huna nga kung result automatic. Dili ba ya? Dili ba ya automatic ang resulta? Mag-agad na sa unsa ang kahimtang. Forgiveness occurs at the moment of salvation through the decision of mankind with regard to the salvation work of Christ. Ingon ini kana ang mahitabo. Humana og buhat ni Ginoong Kristo ang tanan nga angayang buhaton dito sa cross. Humana. Moingon ka tingali og unya katong iyang gibuhat sa cross, di ba to kapasayloan sa akong mga sala? Aw katong iyang gibuhat dito sa cross, dili to kapasayloan sa akong sala. Kay ngano man, ang iyang gibuhat sa cross kay pagtubos man. Ag-upat. Remember the four? You have the substitutional unlimited atonement, propitiation, pagtagbaw sa hustisya sa Dios, reconciliation, pagpasig-uli, o redemption, pagtubos. Kadto mo'y iyang gibuhat dito sa cross. Nagkaron, ang kapasayloan, asa man mahitabo. Now, ato na karong makita, kang kapasayloan mahitabo lamang kung kadtong tanan nga iyang gibuhat sa cross, imong, paminaw, imong pagadawaton. Kasabot ka na. Kung imo tong dawaton, katong tanan nga iyang gibuhat sa cross. Sa diha nga imong desisyonan sa pagdawat, katong tanan nga gibuhat ni Kristo dito sa cross, then, at that particular moment, diha gyud sa pag-ingon nimo, akong dawaton katong tanang gibuhat ni Ginoong Kristo sa cross. Pak, forgiveness is yours. Na, maimo ang kapasayloan diha 1/60th of a second. Unsa ka na ka instant, unsa ka na ka dali. Instantly, ikaw pasayloon. Kasabot ka na. Balikon ko sa pag-ingon. Ang tanan mong mga sala gipasaylo sa diha nga imong dawaton katong tanan nga gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. That's it. I hope na klaro nimo na. Ug dungan sa imong pagdawat niya itong gibuhat ni Kristo, imong gituuhan si Ginoong Kristo ingon nga imong manluluwas ug ikaw naluwas ug hatagan ka sa Dios ug kinabuhing walay katapusan, eternal life. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have eternal life. Na,
Apan sa pikas nga bahin, kung mo desisyon kas pag salikway, if you reject sa tanang gibuhat ni Kristo o pagsalikway ni Kristo ingon nga imong manluluwas nan, ikaw mahinukman ugwa kay kinabuhing dayon. John 3:36, he who believes in the Son has life, eternal life. He who does not have the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Na. So, subliyon ta dinis pagpangutana. Kung imong desisyonan ang pagdawat sa tanang gibuhat ni Kristo sa kaluwasan, manaa ba nimo ang kapasayloan? Oo. Naa kay kapasayloan. Apan kung imong desisyonan ng pagsalikway ni Ginoong Kristo sa iyang gibuhat sa kaluwasan, manaa ba nimo ang kapasayloan? Dili maimo ang kapasayloan. Na mao na. Kasabot ka na sa kamatuoran. Bahin ini. I hope. Kung gipanginaot. So moingon ka na tingali ning higayuna og ingon ana di ay ang resulta. Maubitaw nga maglibog ba yan tao sahay? Kay mo manggod na nahimo nga mura og tungod kay hingpilit na kanan sa atong paguna-una ug moingon tag awan na di ay tay problema ang mga tao kay gipasaylo naman di ay ta. Uy dili, huwag ka pasayloa. Tinuod, paminaw. Tinuod namatay si Kristo dito sa cross. Gitubos ni si Kristo ang tanantang mga sala. Mga sala sa tanang tao sa kalibutan. Apan kinahanglan ka nga mohimo og desisyon. Magpatubos ka ba o dili? Kung mohimo kang desisyon nga magpatubos ka, then forgiveness is the result of your decision. Do you know what I'm saying? Mao na nga desisyos tao mo ay makahatag niya o kapasayloan. Forgiveness. Murag familiar man ron. Kung ikaw Kristohanon, magkasa ka pa man, di ba? Nakaroon. Unsa may mo, unsa ka Kristohanon, luwas na, aron ang iyang sala nga nabuhat pasayloon. Mangayo pasaylo? O dili? Dili na mao. Nganong di man mao ang pagpangayo pasaylo? Well, exactly the same principle. Ang gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross, ang pagbayad niya sa taranta mga sala, apan kung ikaw usa na ka-Kristohan, makasala ka pa, unya di nimo isugid ang maong sala nga imong nabuhat ngadto sa Dios nga Amahan, bisa gitubos ka na ang maong sala, gitubos ka na kanang maong sala, di nimo maangkon ang kapasayloan hangtod di mo gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 sa in English rebound technique. Sa may gisulti sa rebound technique, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Na, ang gisulti o gimandos Biblia, kung isugin ta ang ato mga sala, siya kasaligan ug makatarunganon nga mupasaylo sa atong mga sala. Na, maura na gisulti sa Biblia. Wa mo ingon og pangayo pasaylo. Na ba di ay? Be, so siya, kung naamay gisulti diyang pangayo pasaylo, ang gingon sa Biblia, hinganli, admitahi, isugid, kanang angkuna, nakabuhat ka niya ng mga sala. Acknowledge your sins lang. Not that you ask forgiveness. Na. Mao nagisulti sa 1 Juan 1:9. Ngano mangayo pa man kagpasaylo, nga gitubos naman ka, hingdawat naman ka sa katubsanan. Ang gipangayo sa Dios, isugid lamang ka ng imong nga sala. That's it. Forgiveness
is the decision of mankind in time under two categories related to human sins. Category number 1 is the forgiveness of all pre-salvation sins. Ang tanang mga sala nimo sukad sa imong pagkahimugso hangtod sa imong pagdawat sa kaluwasan. That is called pre-salvation sins at the moment of faith alone in Christ alone. Category 2, unsa man? Mao nga ang forgiveness of all post-salvation sins. Karon nga mga magtutuo na kamo, post-salvation sins result for the fulfillment of the prothesis of 1 John 1:9. If we confess our sins, kung isugid ta ang atong mga sala, mo kana. So ang kapasayloan, wa mahitabo sa cross, ha? Resulta lang sa nahitabo sa cross. Okay? Mahitabo ka nato ang kapasayloan sa tanan nga pre-salvation sins sa higayon. Muhimo tag desisyon sa pagdawat, pagtuo sa gibuhat ni Kristo sa kaluwasan dito sa cross. All our pre-salvation sins are blotted out sa diha nga muhimo tag desisyon sa pagtuo sa redemptive work of Christ on the cross. Kining tanan nga itong gipangisugutan nga mga kamatuoran sa pulong sa Diyos nalangkob lamang sa iladong pulong nga grasya. Grasya. Ato kining gipahimuslan karon. Wa tay atoa. We don't deserve it. We don't work for it. We do not earn it. Grasya. Dinhi lang kita kutob una karon o ato ipadayon ni ugma. So ayaw sipyat sa sumpay ni ini o panag-uban din ni sa atong ministry sa pagsangyaw sa may balita sa kaluwasan o sa pagtudlo sa o pagtuon sa kamatuoran. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among pagkikabitay sa among mga pulong. Nagampo kami, O Diyos, nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo, among bugtong manluluwas. Amen.